usa ka. Kumusta kanyong tanan nga mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ako si Romel. Sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. When the smoke is going down. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kalunasan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Romel. Unsay mo unang ka nagtrabaho? Ayaw gud pa kumbitsa diha gud. Munda na lay ko day. Kuwang ra kayong sweldo na ko eh. Naamgid ko yung motor, magabalabal na. Unya, may bata pa man kang bantayan. Tibuok adlaw ba yung akong trabaho, ha? May mang ka, kay dili fix hours ang imong trabaho. Dili sa lagi fix ang imong income hinuon. Mao nga, ikaw mo imo saligan sa bata nga mobantay. Kay daghan man kang bakante nga oras. O kung mulakaw ko kay trabaho ko, kabilim sa natos inday sa kusilingan nga himur sing igagaw, di ba? Unya, kung mo unang kag trabaho, magkabalhabal na lang di ay ka. Oo, what? Magabalhabal na ako day. Munda na akong trabaho eh. Murag mas dako kong makita da kung magbalhabal na ako. I-deliver ko ni Paliyog. Suulan talaga. Pila may imo isuhol na ko, boss. Katagan na kagusa kalibo. Oh. Ihatod lang niya ining tawhana o ning address nga niya sa papel. Kining maong package. Usa ka libo ang imo isuhol na ko, boss. Hindi ko agad. Usaram ka biyahe. Kwarta na nila. Pwede naman nga, dili na ko mamasahiro guman. Mawag yun. Basta maayo lang ang imong pag-deliver o di ka ma-delay. Magsuki na ta. Sige, boss, sige. Okay. Kadiyot lang mo sa, kadiyot lang kay ko, boss, kay muhapit ko kadiyot sa amo, kay magbilin ko kwarta sa musilingan para sa kong anak. Uy, mao ba? O lagi, boss, kadiyot lang kay ko. Ako ramang magian sa amo. Ang kanang amo, igawas na ko. Dili lagi malangay ning ipahatod mo nga deliver. Promise. Kadako gud ini imong gihatan nako. Nahog mo pakyaw giniya day. Gihatagan ko sa kalibo. Amo to nga wala ko motiwas og pamasahero. Kay may sa kalibo naman to. Uy, mao ba? Unsa may imong gi-deliver? Aw, wasa ko mahibaw. Giputos raman to. Wasa ko makutaan na kung unsa to. Atong silingan? Oh, kana ba bago na to silingan? Siya mo ay dunay pa-deliver na ko. Ay, salamat. Kung magpermino, kanindot ka. Mao gyud ay. Ang nangayo mi siya number nako kay kun ako no siya pamalihog. Iyan na ko nung i-text. Kay ako na sa iyang suguon. Uy, Kisa man ang text nimo. uy, si Sir Kino man day. Uy, sige gani, si Sir Kino. Akong giingon nimo nga bag-o na to silingan ba. Sige ni mi text. May ipahatod na siya ako. Aw, kwarta na sad eh. Romel, gabi naman uy. Paugmain na lang na. Alas 8 pa ganis gabi eh. Sa'yo pa ron eh. Ako lang dagin huton day. Anugod yung suhol. Mayo! Sir Kino! Mayo, sir! Mayong gabi ha! Si Romel ni! Mayo! Wala na yung tubag. Mayo! Sir Kino! Good lang. Walang ilang ang puntahan. Doon. Huwag ilang ka lang niya ang puntahan kung makasuot ka na. Ay, salamat kay ni tubag yun. Pasudlon ko ko. Huwag papadilak lang ang puntahan kung makasuod ako. Masuod ako.
Hala. Gawa ko sa bahay ni Sir Kino. Isa ko kayang kauban ninyo? Ngaway. Sir? Laos sa kwarto. Kining nagkang nga pultahan. Laos dire. Kulain. Pala ko sa punis yung kwarto. Sige nga eh. Tumanan ko lang ang yung gusto. Sir? Sir? Oh, ulong magkariya. Laos dire. Join ako. Aron malinaw sa ka. Musuyop di ka, sir? Diyos ba? Kita niyo mo. Join ako ba? Aron malinaw sa ka. Nagtagat ang kwarta. Oh. Oh. O sa baga? Mo join ka o matipi ka? Unsa? School. Dagan lagi. Romel! Nauso ka, uy. Matan katugan ta naman lang ka. Sige makag atubang ana imong cellphone. Ano ka mag-wait ganay ni imo ha? Ay, magsaba gud. Wapo ka ay. Nagpaduka pa ko. Naunsa ka naman in town, uy. Wa ka naman pahuway anong imong kalaki. Nagsige ka naman nag-atubang anang cellphone. Nagsigala ng mata nimo ay. Sabaan mo ay. Uy, naya ng tingog nimo uy kadlawon pa. Naglanog-lanog na imong tingog oh. Imo kong gisabok-samok. Nagkalingawan akong duwa sa kong cellphone. Ano kung magduka o makatuog na ko? Sige ka man hinuog paghilabot. Buang ka ha. Romel, O niya. I-deliver sa niya. Boss, dili ba ako halata sa mga parak, boss? Ngali bayag, gibatayan ako. Ay di lagi. Ay kablaga niya na. Kung magtinarong ka lang sa akong mga kamot, ay pulis nga makahilabot niyo. O niya, yato na ni. O niya, kuha ang kwarta ha. Bossing, Hmm. pasigupas ako, be. Huwag ka na kayong tutunulan na. Tumana una nga akong sugo ni mo. Sa ka ba? Patagat kag libre nga suyo. Matasabot ka? Heaven. kaan pagid ko. Gusto ka na ako pagduna nga adik ka. Ano pagsaboy? Pagsabaron, di ko mabadyan, ha? Dili na ko. Bahala ka na sa kinukuhi mo. Biyaan sa ka. Huwag ganun ko nga itong anak. Sige! Sige, layas! Layas! Uy! Pagdahong nga mo hatap ako ng kwarta, ha? Ayaw ba yan? Layas! Ay ragyod nga nilaya sa imong asawa. Kay kung magtarong ka lang nako, madato ka. Kay makakwarta ka man sa akong mga kamot. Nagibasing? Maglaway na lang niya sa una ako. Magmahay lagi siya. Nga iya kong gibiyaan. Korek ka. Kana mo ilalaking tunay, di mo paandir og asawa. Basing, Basta kay magmat yun gid ka sa imong walyo. Labi ka na ha? Pagtarong yun. O kung magkinahon sa gani, ayaw ka bala ka. Di ko ikaw pasagdan. O kinahanglan nga di o di ikaw ka maligas ha. Kanay mong ba ha? Piyait mas day. Ay piyait ha. Kung di malason magani ka, wa gi piyait ha. Kasabot ka. Kay maamong gi mo pamilya. okay. Ni anak ko sa dapit nga. Akong hatdan nining siya po. Matod pa ni Busing nga auto ko nung color gray ang mudawat ni akong ga. Oh, uy. May auto na nga hanap pa ingon sa akong nahimutangan. Color gray.
Mo na gini akong gipaabot. Arang-arang kay hindi lidugay nga katong paabot. Kinay. Nga orang palibot. Septera. Okay. Bart, mau na? Boss. Oh, mau na ni. Kadit ha? Yo, kimraw ko. Niara boss oh. Oh, terasa ko bayad. Sige. Ni, namat boss. Ay, pagdiyo ka? Pulis eh! Eh, dapat ka! Kinuog ko ni mo, Romel. Dili kay user ka lang. User ka pag hindi ay. Ma, kabalak ka gud. Makagawas ako dre. Yung Ay, saon kabata. naman lang ko dili ka makagawas. Ha? Unsaon naman lang. Dili ko pasagdan sa akong amo, ma. Dili. Ay, imo lang yung giguba ang imong pagkatao. Ang imong kinabuhi. Ma, Way piyansa sa imong kaso. Mabilanggo ka. Mabilanggo ka, Romel. ma. Sa obay ako. Ipasalig nga akong amo katabangan ko niya kung makidaod siya. Pero wa sa butabang na ko. Kadako na kong pagbahay. Anong lisod ko ang bisyuha. Naguba ang akong kinabuhi. Naguba ang akong pamilya. Salamat bang imo sa kong giduaw din, ma. Anak ko ikaw. Nabala ka gihapon ko nimo bisag badlungon ka. Ma, si Rona ug ang akong anak. Kumusta na sila, ha? Nasayo na ba si Rona sa handay tabo na ko? Wala rin ko niya duawa, ma. Hibaw na siya, oy. Pero wala ko no siya labot pa nimo. Oh. Gani, nilarga si Rona na ang inyong anak. Nibalik na siya ginikanan sa Mindanao. Unsa? Gikuha si Rona sa iyang amahan. Aron madaog balik sa Mindanao. Kung dili na sila mo balik pa dinhi. Ma, Wa ka nagipamilya pa, Romel. Wa na. ma. Unsa ba akong buhat? Unsa man? Dawaton mo ang imong sila. Ang mabilanggo, bolti sa salaod ga imong gihimo. Ako nga. Ako. Kung ganun nagpanamo ko sa shabu. Naguba na ko ang tanan. Nawa na ko ang akong pamilya. Nalayo na ko ang akong anak. Buwa ko! Buwa ko ba? Aniyan ako karon sa mangiub nga bilangguan. Nagantos. Nagbayad sa akong pagpakasa. Grabe ang akong pagmahay. Ug dili ko na usab tingali pa makita ang akong pamilya. Kanimo, Runa, pasaylo ang taon ko. Pasaylo ang taon ko ninyo. Dinhal na kutob, dagang salamat, RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangan nga Joy, 20 anyos. Taguan na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong manghod. Og sa utang sa akong maguwang, nga ang akong amahan na ang gipanilingan nga doon na pa intay kakulian ang akong amahan. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang gidana mo sa ospital ang usa nako kaigsuon. Ingon ini ang mga panghitabo. Kisay ka istorya
pamilya ni Papa sa kay Dama. Ay da, si Vincent na imong maguwang. Aw, abi na ko kinsay bisitang Papa. Diri man ang unang doon ako ba si Vincent. Kung may kwarta ba ko ano ko. Akong giingnan nga wa. O pasuwayan og ingon ang iyang amahan. Unsaan man kuno niyang kwarta? Ay, ambo, tagasan na sila sa iyang uyab. Ma'am, kuno sila biyahe ba to? O magkinahanglan sila extra nga kwarta. Susoy. Ug way kwarta ba dili na lang unta ng travel uy. Mao gani. Ambot pod kung may kwarta bas papa nimo nga ikapagamit. Oh, murag na nga naog man sila ma. Asa man katong duha? Ay, dito kong Ignacio, oy. Namasin kong makahuwag kong kwarta. Ha? Nanghuwam gyud kag kwarta para kang Kuya Vincent pa? Saong kinahanglanon man sa imo magkuwang para biyahe. Bayan na magkukunon nila siyang uyab. Apike na gyud sila ron. Unya? Nakahuwam gyud kang Ignacio pa. Oo. 1,500 sa akong nahuwaman. 1,500? Bantay man bitaw kay pabayron anak pa ha? Uy, dili, uy. Sila mo bayad, ana. Nagsabot naming daan sa Vincent. Bantay bitaw pa. Ikaw ra ba kay nangatubang og pangutang anang Ignacio? Tingali kay makabayad anak pa ha? Naunsa man ka, Jay? Sakit ang akong tiyante. Ha? Nahibaw na si Mama. Oh, nangitag tambal. Uy, naunsa man ka ka? Ganang gisakitan ka man sa tiyan. Oh, uy, dado na lang nato sa ospital si Jay, uy. Sige na. Ay, pero may kwarta ba ka Delphin? Maugid pa, may kwarta ba ta? Bahala na. Basta kay mada ang inyong manghod sa ospital. Kay di ko kaako nga magtanaw sa akong anak nga inunay na iyang kahimtang nga wa ko mahibawog kung saon sa pagtabang. Mga dadon ta siya sa ospital aron may mga doktor nga makaatima niya dito. Delphin. Naun sa mining ospitala, oy. Pila na mata ka oras din, he. Wa pa man sila ikahatag na itong resulta kung naunsa na si Jay. Wa pa gid sila findings pa. Wa pa dyan. Nagpaabot-paabot ang bitaw ko. Di mo sa diya ita makaduol dito sa himutangan ni Jay. Asa man sad si Mama pa? Ay, ito lagi nagsubay sa nurse station kung may resulta na ba sa gibati ni Jay. Oh. Ha? Si Mama pa. Dali. Magsusita. Ngano ma? Unsa na hitabo ma? Nasayop lang kini mga nurse din eh. Matod nila. Patay na ko na si Jay. Dili na tinuod. Dili. Patay na si Jay. Dili mi makatuo sa nahitabo sa akong manghod. Kay dako pang buhi ini nga among gida sa ospital. Ug way findings nga gihatag ang doktor sa sakit sa akong manghod. Na-shock gid ming tanan. Ang among pagtuo nga gitiwasan sa ospital ang akong manghod. Dili gid mi makadawat nga wa na ang among manghod. Ug ang labaw nga naapektuhan mao ang akong amahan. Kay pinangga kaayo niya ang akong manghod. Unya, Unsaon man nato ani Jay. Wa naman gyud mauli ang inyong amahan. Sukad paglubong nato ni Jay. Pila naman siya kaadlaw nga nawa. si Papa po doy. Parehas batang naguol sa pagkawa ni Jay ba? Apa nagpadaman sa siyang gibati, uy. Unsaon? Pinangga man gud kaayo niya to si Jay. Kinsa pa'y wa magpangga ni Jay ma, uy. Gisakitan man sa taba, pero naringkamo ta sa pagdawat sa nahitabo. Apan, si Papa, Asa man ka nato pangitaon si Papa ninyo, Joy. sige lang ma, magpangutan na lang ko. Basin kun may nakakita kang Papa. Uy, may nakakita ko nung kang papa ni mo, Joy, nga marag wa na siyang kaugalingon. Ha? Unsay wa na sa kaugalingon si Papa, nang? Mura na ko nung ni buang, uy. Unsa? Diin nila makita si Papa nang. Diin.
Alvin, naunsa naman taon ka? Nauli na si Jay. Pa, ato na lang dawaton nga wa na si Jay pa. Tabangi ang imong kaugalingon sa pagdawat pa. Maluoy sad ka na mo ni mama pa. Salamat in taon sa Ginoo. Kay medyo naulian na og gamay si Papa ni Joy. Dili na kaayo likoy og sinultihan. Nakatabang ang atong moral support niya ngayang pamilya, ma. Nga kanunay ta siyang pagasultihan sa pagdawat sa tanan. Og labihan sa na akong ampo in taon sa Ginoo dahil nga maulian na sila. Kinsa ron, ma? Murag ang ato marong silingan nga si Nasio. Ako na lang ito, ma. Ayaw lagbiya si Papa. Unsay ato, Noy? Kining nabalitaan man ako nga naulian na gamay sa papa ni mo, Joy. Basig mahinumdum na siya sa iyang utang ako. Ha? Maningil na lagi unta ko. Kay maluoy ko ninyo di pa mo makabayad ini. Kaya purti naging dako as tubo. Pila naman din na, Noy? Di kabat naman nig 30,000. Unsa? 30,000? Ang 1.5 nga gihuam ni Papa nimo, 30,000 na? Gisamutan gud sa among silingan taon ang among problema. Grabe, ang 1.5 nga nahuam ni Papa niya, nag 30,000 na kuno. Amo siyang gihangyo nga ulian lang namo siya sa 1.5 kay gikan pa taon sa dakong problema ang among pamilya. Apan dili gid siya mosugot. Pabayron gud mi niya sa 30,000. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang bahin sa akong manghod nga namatay. Why findings ang doctors sa akong manghod apan kalit lang namatay? Husto kahapmi sa among duda nga gitiwasan sa ospital ang akong manghod. Ikaduhang pangutana, kung mapamatud-an namo nga gitiwasan sa ospital ang akong manghod, pwede ba namo nga ikiha ang ospital og ang doktor og mga nurse nga nag-atiman sa akong manghod? Ikatulong pangutana, ang bahin sa utang sa akong papa. Nakautang siya og 1.5 sa among silingan. Taod-taod na mo ning wa mabayri kay mura magnabuang kadiyot si papa pagkamatay sa akong manghod. Nag 30,000 naman kuno ang utang ni papa. Makatarunganon ba ning tubo ah? Ikaupat, dili ang akong papa ang nigamit sa maong kwarta, kundili ang akong maguwang. Ang akong papa bagyod ang makabayad ani, ngan nga siya ang nangatubang sa pagpangutang. Ikalima o katapusan. Di ba niingon man si Pangulong Duterte nga dili na pwede patubuan ang mga utang karon? Bawal na kuno. Pwede pa na mo makasuhan ning among silingan nga mupugos og paningil nga may dakong tubo? Asa man miduol? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo karong adlaw og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og problemang may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, no, og mga problema sa mga ginadiling droga, problema nato sa atong karelasyon, problema sa inyong pamilya, sa inyong panaghigala, problema sa inyong kaugalingon, ug dami mga masabtan din ha. No, of course kaning ato ang mga medical, mga psychological, akong partner ang muhatag og tubag anang inyong mga suliran. Medyo wala sa gyud mi nagkuyog tungod kay wa pa manggoy bakuna, naa pa manggoy pandemic, nisaka pa man pud ang ato ang cases, kinahanglan pa man gyud best nga mag social distancing sa mi, no, para safety sa tanan. So mo nang ako sa nga tingog ang inyong madungog karong adlaw, no. Sunod adlaw, laing adlaw kang doktor obra na pod ang inyong madungog. Mga punto legal o medical na pod karon kabahin na pod sa kong expertise ang ato ang mapaminaw og mahatagan og tubag, no, karong adlaw. And of course, pwede ninyo mapada ang inyong suwat sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page.
pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. A big thank you kaayo mga sukintig paminaw sa mga mag-comment, mag-like, mag-post ug mga nindot kay nga mga comments sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Daghan kayong salamat sa ato ang mga likers ug sa ato ang mga followers. Ato ang letter sender, tawgo na to sa pangalan nga si Joy. Si Joy, gipadani niya ihang suwat sa ato ang email address, katong suliran_612@yahoo.com nga email address. No, unya, punto legal ni, kay nakautang ang amahan ni Joy sa ilahang silingan, ug 1,500 pesos. Ang iyahang maguwang ani ang nigamit, apan ang iyang amahan ang nangatubang pagpangutang. May daotang nahitabo sa ilahang pamilya, namatay ang iyahang manghod nga wa sila mahibaw ug naunsa kay walay findings ang doktor sa gibati sa ilahang manghod. Nagtuo na lang noon sila nga gitiwasan ang iyahang manghod sa hospital. Gikasakit nila ang nahitabo ug ang ilahang amahan ang mas naapektuhan kay nabuang kunog kadiyot ug nawala na sa ilahang ilaha og duha ka semana. Karon nga medyo okay na ang ilahang amahan, naningil na ang iyang silingan sa utang. Ug ang 1.5 nahimong 30,000. Hoy! Grabe! Ngano good ni? Ang bahay, una niyang pangutana na siya ko, 1,500 ha? Unya, nahimong 30,000. Murang, wow! Ug ingon ana, bag kada ko ang tubo, magpautang pud ko eh. Unang pangutana, ang bahin sa ako ang manghod nga namatay. Walay findings ang doktor sa akong manghod. Apan kalit lang namatay. Di lang na ko isulti ang hospital ha, kay government hospital rabani. Husto kahami sa among duda nga gitiwasan sa hospital ang ako ang manghod. Now, ang kaning hospital nga imuhang gi-mention sa imuhang suwat, Joy, government hospital ni pero reputable baya gyud pud ni nga hospital. Gani tiwala labi na karon sa pandemya, di gyud pud ni sayon ang ilahang gibuhat pero maayo baya gyud pud ni ang ilang facilities and daghan pud kung kailang nga mga doctors didto nga mag training pud didto and I think consultant pud si Dr. Obra didto and sigon gyud sa ako ang naibaw-an as in all hospital wa gyud na gitukod ang kanang hospital para tiwasan ang pasyente but gitukod yun ang hospital para ayuhon ang pasyente. Naagyo'y panahon nga tao ramang gyud puning ato ang mga doktor, naagyod po'y limitasyon, maski pa sa siyensya, maski pa sa ka-advance sa makina, maski pa sa ka-updated sa medisina, no? Naagyo'y panahon nga ang ato ang lawas mo give up gyud. And depende sa gyud na kay wa manggod kaayo nimo gisulti no sa imuhang suwat kung unsa gyud ang sakit sa imuhang igsuon. Wa pod kaayo nimo giklaro sa imuhang suwat kung unsa nay kondisyon sa imuhang igsuon. Pag atong panahon nga gidanyos ospital, okay pa ba siya? Naglisod na ba? Kay magdepende manggod na ang pagpanambal kung unsa ng stage ninyo gida. Kaya pa ba siyang matambalan or medyo legalisod na? No, based anang iyahang findings. And di ko mo tumuyong kagwalay findings kay naamang gyud na nakabutang sa medical certificate, no, sa death certificate ang cause of death. Siguro wa gyud siguro na pinpoint right away kung unsa gyud ang primary cause. Cancer ba or naabagilain ka ng underlying, gitawag man gud na nilang underlying condition, no, kay basin pagdadid to medyo like I say nagrabi-grabihan na unya wa na kompleto ang tanang tests nga gikinahanglan para ma-determine kung unsa gyud ang hinungdan ug unsa gyud ang iyahang sakit. I don't think nga tiwasan siya sa hospital, no, in fairness to the hospital and to the doctor siguro nga ning atiman, but gikasubo nako nga nakuna-huna nga medyo naglisod pod ang imuhang
igsuon ug maoy na sinatian sa inyong pamilya. Pero be assured nga ang kaning kamatayon apil man gyud ni, no, sa cycle sa ato ang kinabuhi. Kami bitaw recently namatyan man pud mi, wa pud mi nakapangandam sa iyahang kamatayon. Gikasubo namo hangtod karon ang mahong nahitabo. Sakit gihapon para nako, no, sa amo ang pamilya ang maong panghitabo. Usahay di ko katug, pero magsige ko na huna, usahay muhilak lang kog kalit, pero atong dawaton, no, nga apil na, no, sa cycle sa ato ang kinabuhi. Pero of course maski paghibaw ta lagi, no, nga kanang moabot gyud na maski kanatong tanan wa man gyud andam, wa puy main laki basta mahitabo ni. So naghinaot ko nga diring dapita, no, maka-move on pud mo. Ikaduhang pangutana, kung mapamatud-an namo nga gitiwasan sa hospital ang akong manghod, pwede ba namo nga ikihang hospital? Ug ang doktor ug mga nurse nga nag-atiman sa ako ang manghod. Okay. Ako dili man sa ingon nga wa ko mulaban ninyo, but di siguro ta mo gamit sa term nga gitiwasan. Siguro kung atong mapamatud-an nga negligent, katong gitawag mangud ana medical negligence, no? Or medical malpractice. Sa ato ang nasod dili pareha sa Amerika nga natay medical malpractice law. Sa Pilipinas we only have negligence, meaning tungod sa kapabaya, no, nga wa nato pagtagad or tungod sa atong pagdanghag pero wa tuyua, no, mo ni nasinatian sa ato ang kaparantihan or sa imuhang manghod, mo na iyang gidangatan. So kung ma-prove nimo, pero I hope also nga rather than sa pag-focus sa kiha, siguro mag-focus ta sa ato ang pag-heal over the loss sa imuhang manghod kay di man ta maka-move on. Kung pananglitan, magsigitag huna-huna nga mukiha ta. Kay like I said, why doktor nga gustong patyon? Why nagdoktor para mo patay og tao? Ang mga medical practitioners nisud sila anang nga maong profesyon tungod kay ganahan sila nga sa ingon anang pamaagi makatabang sila sa masakiton. Pareho ra gud na nako, abogado ko. Di man ko modawat og kaso kay ganahan ko mapildi akong kliyente. Nag-abogado ko tungod kay ganahan ko nga mutabang sa mga nagkinahanglang hustisya o sa mga nagkinahanglan sa balaod. Pareho ra pud na sa doktor o mga nurse. Okay? Ikatulong pangutana bahin sa utang sa akong papa kini. Nakautang siya og 1,500 sa akong silingan. Ako dun gitan-og balik sakto ba ang zero nga akong gibasa. 1,500 man gyud ni ang naa sa suwat. Uy, taod-taod na namo ning wa mabayri kay murag nabuang manggod kadiyot si papa pagkamatay sa akong manghod. Nahimo namang 30,000 ang utang ni papa, makatarunganon baning tubua di gyud in town kada kong binuang anak. Pahuwa mo na lang tikag 1.5 siguro. Uy nya kanang mo na lang ibayad dito. Grabe naman po nga tubo. Grabe po pagpangabusar, papi, grabe na sa pagpamintaha sa atong isig kataw. Kinsa man intay mo tubo og 30,000 kay abi 1.5. Usahay man gani kung ingon ana nga kantidad, maski pagwa ka kaila, kibaw kang nanginahanglan, kibaw kang namatyan, mingon naman gani tag-ay na lang. Imo na lang to. Amot ko na lang na ninyo, tabang na lang na nako ninyo. Gihimo na hinuong 30,000, di gyud intaw na makatirunganon. Samot na kung pananglitan, wa man gani gipirmahan imong papa. Ikaupat, niyang pangutana, dili lang akong papa ang nigamit sa maong kwarta, kung dili ang akong maguwang, ang akong papa bagyod ang makabayad. Ani ngalan sa isay nga siya'y nangatubang sa pagpangutang. Siguro, pero ang ako, dili gid ka mo bayad, no? Anang 30,000. Bayri ang 1,500. Tubuig 500, hala, himuan ang 2,000. Dalas pasalamat ug smile. Hala, kada kong binuang gid anang 30,000, di jud ko pug kumutuo. Bahalag asa pa siyang kurtiha mo adto. Di gyud na makatarunganon ang kanang 1,500 niya, nahimong 30,000. Grabe ra gyud na. Kayo serious. Ikalima og katapusang pangutana, di ba ingon man si Pangulong Duterte nga dili na patubuan ang mga utang karon? Bawal na kuno. Pwede ba namo makasuhan ning amo ang silingan nga mupugos paningil sa dakong tubo? Asa man ni duol. Okay, ayaw ninyo og
laina og pagsabot or hatagi og laing meaning ang gisulti sa atong presidente. Ang katong ilahang giingon nga dili magmoratorium sa or mag-break sa dili sa ta pwede sa ta nga mo break sa pagbayad sa ato ang utang og mga tubo og mag-interest katong grabe pagid ang pandemic nga nag-isikyo pa ta. Pero ayaw pod ninyo ibutang pod sa alanganin ang katong mga nagtarong og negosyo og pautang kay negosyo panginabuhi pod na nila, no? Hindi man pod pwede nga mo pautang lang sila o niya kumanway tubo kay mo man na ilahang negosyo, diba? So ayaw sad silag ipita. Ang ato alang pod nga give and take ta, kita pong nagpautang, ayaw pod mo palabig patubo pod og interest nga maipit na pod hinuon ang nangutang. Mo bitang nangutang na kay way kwarta, ipito na pod ninyo unsa man po ipangbayad ana, diba? So may na lang na ba nga matubuan ta gamay, nikita gamay, no? Nga mas dako pa kaysa sa kung atong gibutang sa bangko atong kwarta. Unya, kita pong nangutang, mutubo pud ta kay nakagamit og nakapahimulos man pud ta sa kwarta. Nga gipahuwam pud sa atoa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw ug maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Mayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong sugilanon. Taguan ako sa pangan nga Nadine. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, may kahati pala ko sa puso mo. RMN Drama presents Handumanan so sa ka. Ano pa siyang kaagi karon, may kining sa kababay nga taga maasin Southern Lady. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Nadine. Maayo! Ella! Day! Nadine, layon lang. Na si Ella? Dayon sa. Ali. Salamat. Wadi siya dinhi. Kining bayhan na, uy. Gipaanhi ko niya. Wadi siya dinhi ron. Sige, ato na lang ko. Ayaw sa Nadine. Diba, Roy, imo mo hikutan akong kamot. Ang tinuod, akibitay nagpaanhin mo din Akong gihangyo sigaw ila nga paanhion ka aron magkasulti ta. Unsa? Nadine, I love you. Dugay na. Kalain ni mo, uy. Dinhi mo ko ni mo panguyapi. Huwag ka mamisita sa amo. Naibaw kong dili ka makadawat. Labi na ang imong mga ginikanan. Kung mahibaw sila nga manguyab ko nimo. Pobre ragod mi. Pero sige lang, kung maka-abroad na unya ko, magtigom kog maayo aron may ikapuhunan kong para negosyo nato dinhi. Ug makapatukod kog dakong bay para sa umaabot na tong pamilya na din. Unsa? Wa pa ganiti ka sugta? Wa de kay feelings para nako. Aha? Sorry, Daya. Nihangyo man gud maayo na ko si Agaw Roy. Maong ako na lang gipagbigyan. Nyaw sa man, giskot ni mo. Tamo na. Wa, uy. Mo pa gani pagpanguyab niya. Aw, gapaikot pa di ay ka. Lain sa kayo dili, no? Abi pa lang, easy girl. Ay, day, ipasalig yun anak ko ni mo. Buutan ang akong ikagaw. Sugta na lang, good. Aron mahina yun na tagkaparinti kung magdayon mo. Unsa? Ayo! Ben! Ayo! Kinsa man ron? Akong tambuon sa bintana, be. Ayo! Oy! Dondon! Nialagi ka! O si Ato!
Daog sa diri ba? Ha? Kadayat lang. Gipahatag ng bayroy para nimo. Tamis kay nga pilas ka tamis sa iyang gugma lang nimo. Siya ang dati ni Hatag, ani. Nadlok ko siya magpapa nimo. Wa pa ko siya kaisog sa pagkakaroon. Kunya, ikaw di ang isuguon. Hibaw siya sa utang daan kay silingan magkitagbay. Ing na siyang salamat ining manggang hinog, ha? Tinuod, gisugot na ko ni mo na din. O, lagi. Salamat kayo din. I love you so much. Wait, itim patayin pa. Mangkakus ka man kurug manghawak naman dayon. Uyab na bitaw ta. Dugay na kay kung gusto makahawak ni mo day. Roy, makita na nilang ala, uy. Wa din ni silang tiyo ron. Ug si Ila naa sa gawa sa bahay. Gipalugaran ta. Roy, sa ba ayaw ba? Dili lagi. Igor ako muhawak og mukakus nimo. Tahuron ako ang imong pagkababae na din. Roy, Isaan ako. Ikaw lang ang akong higugmaon na din. Roy. Ka-blooming sa akong Jamaica, oy. Siyempre. Kinahanglang gwapa ko kanunay sa pananaw ni Roy, no? Ako ha, sige ra kong pamakak para ninyo ha. Pagtaron kita mong duha, kay manubag taon ko sa imong inahanday. Asa mo paingon ron? Agad ra kong Roy. Tibaw ka, day? Malipayon kay ko ba ni Roy? Mayon tag makahimo na siyang adto sa among, uy. Lain kayo ning tinago-tago ang relasyon. Ay, ambot ang igagawa, uy. Dalawan man kay mo atubang o ginikanan sa babae. Mao gina siya, sukad sa una. Ha? Sorry day ha, pero ipaniguro na ako nimong buutan ginang akong ikagaw og mahal ka niya. Nahibaw ko. Nabati na nako, day. Happy anniversary. Happy anniversary! Promise. Happy ka uban ako. Di pa ba obvious? I love you so much. Love sa kaayo ti ka, Roy. Hinaot pa unta nga, dili ka mausap. Ako isaan nimo. Dili na mahitabo na din. Salamat, Roy. Oh, si Roy. Dili na siya makikita na ko ugma kay mag-follow up siya sa iyang gi-applyan nga agency paingon sa gawas. Ay, usa ka adlaw nga din ako siya makita. Ingon og sa hawaang nakaayo. Unsa pa ka kun moadto na gid siya sa gawas. Ay, kalaay ka, no? Giminghaw na tsukog ingon ini day. Kanang manglaag tang duha. Kay sukad ang uyab mo ni Gawroy. Kamu na lagi mag-uban kanunay. Kung mularga na niya si Roy sa gawas, kita na sabuni ang kanunay nga mag-uban, day. Day? Ano ka? Kinsa pa na? Si Roy, may lain siya kikauban nga babayog. Loving kay sila. Day ka lain sa kong gibati. Mura kong balipong sa kawat sa kong dughan. Sorry. Unsay akong sa... Nanugingon ko ni mo ni Roy. Wa. Wa! Pero ganun nangita ka maglain, ha? Uyab na ko daan si Amida. Una pa ta nagkauyab. Unsa? Giilat lang na ko ni mo? Maton mo ako lang. Maton di mo din ako ni mo pasakitan. Sorry na din. Pero tinuod ang tanan akong gisulti diyan nimo. Mahal ti ka. Tinungdan nga bisan nasayod ko nga sayop. Di panguyaban gyapon ti ka. Roy, I'm sorry. magigbuwag ka na ako. Nadine, Roy, di ko masagot. mabdo si Amida. Pasaylo ako, Nadine. Mahal ti ka, pero mas tigdanihanglan ako karon si Amida ug ang umaabot namong anak. Roy. Sakit man, apan wa ko'y nahimo. Mas gipili ni Roy ang iyong maabot nga anak kay kanako. Hinaot pa unta nga kakuhaan kinigleksyon sa uban. Kanin yung mga lalaki, kung may lain namang hinikugma,
Ayaw na mo pasalig pa sa laing babae. Tinhin na lang kutob ug daghang salamat. Mao kita mga higalan kaagi ni Nadine nga taga maasin sa din lady upan sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan may kahati pala ko sa puso. Ang maong kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Maritis Parva Alvarez ug gabol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw yung tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon mas mo artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Ruby, minyo ug may usa ka anak. Taga Asuncion, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong mama. Aron inyong hisabtan, sugdon ko adtong tuig 2015 diyan nagsugod ning gipamati ni mama. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Kinsa mo nagkubo-upo? Si mama madairon. Giubo mas mama. Ma? Ikaw mong gutanin giubo. Nga naman ka? Ambot ning ubuhan ay uy. Mugara man ilabi nagbuntag sa iyo. Pangaplas mo, oy. Basig, natunugan ka lang ini kagabi eh. Kay, tugnaw biya magabi eh. Ilabi na sa kadlahon. Mao lagi. Mao tingaling giubog yun ko. Kuwan kang haplas ha. Arong kapag haplas ka. Si mama ron nimong nagsigig ubo. O lagi. Pagtaod naman ko nakabantay ang iyang pagsigig ubo, Ruby. Wa maginom og tambal sa mama na. Wa. Naghaplas-haplas na siya. Kay nagtuo lagi. Natunugan lang siya. Ay mong kumpiyansa, uy. Ibi na maayo ng ubo nga sodas pinakadlaw. Ug gamay pabayaan ng atong anak. Dali niya ning matakda sakit. Ilabi na ng ubo. Ang ipa-check up na sa mama. Basig, unsa na ng ubo ha? Nilo. Hayda ha. Pa-check up ba oy? Kaskas lang nagkwarta. Nga ubo raman ni. Pero taod-taod mo ka ng ubo ha, ma? Basi unsa na ba? Kay unsa man di ay. Basi nang magrabe na unya ba? Unya, maglisod na niya tagtambal. Hayda ha. Tunog lang lagi ni. Kay mahuwasan man ko gamay kung manghaplas ko. Ma. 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 Ma, naon sa ka oy? Ikaw, manggod. Nakigsulti man kan ako. Nigara na nugmaayo ang akong ubo. Ma? Dugo mo na kini magkikulihad. Ha? Niliplay mang imong giluwa, ma. Dugo ni. Nagsugpa kag dugo, ma. Pastilan. Nasamad naman kahaning akong tutunlan og inubo. Kaha, ma? Nasamad ang kanang imong tutunlan? Kay unsa pa man di ay. Ma, magpa-check up na gyud ta. Kaya ako nabalaka nimong kahimtang da. Mga tuta sa sentro. Unsay giingon atong nurse dinhi sa sentro? Mao ko dito ko sa doktor nga pa sputum test ka. Unsa man na? Examina ng imong laway. Ang akong laway. Giubo ko. Unya ang akong laway ang eksaminon. Unsa na may resulta atong pag-examine nila nako, Ruby. Kay mamauli na ta. Kay abog kayo dinhi. Baho pag kayong aso sa sigarilyo. Mugara akong ubo dinhi. Wato na nato, ma. Aron ba di ta magbalik-balik dinhi? Ay, nanang doktor ma ay. May sakit ka sa baga. Dok, O kinahanglan kang mag-medication og 6 months. unsay nga, Dok?
Magtambal ta ni musod sa unong kabuan aron mamaayo ka. Grabe di ang sakit sa akong mama, Dok. Nga unong naman yun ikabuhan ang iyang medication? Kinalaging pobre ta, unya-unyaon na nato ang sakit. Dili dahil mo dool, doktor. Kay mamasin pa ta mamaayo lang sa haplas-haplas o binisaya. Apan grabe naman ditong sakit ni mama, mong nagsugpa siya og dugo. May sakit na di ay siya sa baga. Kaluoy sa Ginoo, human sa 6 months nga medication ni mama, naulian ra ang iyang lawas. Unya, kita ka mama pa? Mura mo itong nagdaag planggana. Manglabat tingali to. Nanlaba naman to siya gahapon. Giing na nis mamang di magpalabig trabaho, kay di naman kaayo niya. Gahi sa kayo nag-uong mama ni mo eh. Kitan ko pagana ining nangahoy. Singot kayo nga naulit din sa ato. Ay, pastilan yun si mama, uy. Giing na siyang bawal ang pagtrabaho bugat, kay musugmat ang iyang sakit sa baga. Gahi lagi kay unas mama ni mo. Mulihok yun sa kanhin niyang trabaho nga gidid anong na siya sa doktor. Ay, ingnaon niya ko pahako na siya, kay magsulti mi. Makigsulti ka man kuno nako, Ruby. May kanya ka na, ma. Di man ka. Dinhi, rakos palibot. Saba di ma, uy. Ikaw ba nangita ng kag sakit? Nanaban naman kagahapon. Ngano nanaban naman sa kakaron? Ma, kausa karyod angay manglaba sa usa ka semana kung ganahan jud kang manlaba. Kinaman ko manlaba, alang atong mga bulingon. Naanabaya kay bata. At timan na ng imong anak. Kay di man gyud ko makaagwantag mo bantay ang imong anak gud. Luhag kaayo. Maong mas maayo pa og palabhon ko nimo kaysa magbantay anang akong apo. Maintawon, uy. Bawal na lagi nimo nang magtrabaho og bugat. Magpatuo in taon, ma. Aron di na to mabalik ang imong sakit. Si mama mo rin nag-ubo-ubo. Hey, Kuya Juan, yun niya mauni ubuhon. Uy! Ma! Ma! Saan naman na? Nagluha-luha naman ng mata ni mong inubo, oh? Murag di balik matong akong gipamati ka ni Adto, Ruby. Wala lagi. Ingnan tabitaw ka. Ay, usa man na to ron. Ina si Papa nimo nga magpakuyog ko sa doktor. Mientras wa pa ko magsugpa og dugo. Purbita ni mo, ma. Uy! Kahit manggod kag ugol. Sige, be, pag-ilas, be. Kay, ato ka na mag-doktor. Unsaon pa man ko dinhi. Kanian naman gyud ko ninyo dad sa ospital. Nga human naman tagpaspiotom dito sentro ug negative man. Wa may kagaw ang akong plema. Kay gawa sa sputum maghimo dito sa center, ma. Ikpa-x-ray sag ka. Ay, mao ba? Naunsa naman sa diay ko. Nga magsige naman ni Katol na sa akong tutunlan. Nga negative man unta ang akong sputum. Niya na ang resulta sa imong x-ray, misis? Naunsa man ko diha, Dok? May TB ka, misis. Ha? Gitibing ako, mama, doktor? Naglibog may sa nimong resulta sa x-ray o sputum test ni mama. Kay negative man unta sa kagaw ang iyang pagpasputum. Apan ang resulta sa iyang x-ray, may PTB man siya. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, nganong nagsugpa man og dugo si mama ni adtong tuig 2015? Ingon anak ba day ang sakit sa baga? Di naman tumakuha ni mamang sakita. Ikaduhang pangutana, nagtambal ning mama sud sa unom ka buwan adtong 2015 ug human ni adto naulian naman unta siya. Wa pa dito siya hingpit nga maayo kay nibalik man ang iyang gibati pag 2017. Ikatulong pangutana, nagpa-sputum usab ni mama ning bag-ulang. Negative sa kagaw ang iyang plema. Apan nga sa x-ray niya, positive man siya sa PTB. Nganong wa man magkatugma ang mga resulta? Posible bang nasayop ang center sa ilang resulta sa sputum ni mama? Ikaupat o katapusan, kung makasimot ang akong mama og abog o aso sa sigarilyo, o kung makakaon sa siya og karning baboy og manok nga mantikaon, musiaw ang iyang ubo. Unsa man giday sakit sa akong mama?
O sa may angayan na mabuhaton sa akong mama. Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ruby. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Muna kami gihapon no sa ko ang partner may mahatag ninyo og tambag kay tungod ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor, Muna mohatag ni og tambag ninyo no na may punto medical. punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling Kung drugas. pwede ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. Kumusta ni ato ang mga sukintig paminaw kasi mga i-greet na to today? Kaya ako i-greet ang akong mga colleagues nga mga medical doctors diya sa Hello. Southern Philippines Medical Center sa Davao City, partner. Doktora Bing Mabunga, Doktora Melody Yeto, Dr. Tristan Filipinas ug si Dr. Ismael Cordero Jr. Mayong pagpaminaw. Gikan na mo diri sa RMN Cebu. Hello, thank you sa inyong padayon nga pagpamilya letter sender karon partner. Atong letter sender partner si Ruby, taga Asuncion, Davao del Norte, no? Asuncion. Punto medical kining problema ni Ruby, partner, no? 2015 si dihang nagsugpa og dugo ang iyahang mama. Nagsputum sa center unya nay nakita nga nako ni sakit sa baga ang iyahang mama. So nay 6 months nga medication nya sa dihang naulian pag 2017 nagubo-ubo na pud iyahang mama. Gibalik na pud sa center para magsputum. Way nakitang kagaw so negative ang plema. Pero pag x-ray na ako no'y PTB. Ingon ang iyahang mama no mo ilang ingon. So naglibog sila nganong di magtugma ang resulta. So manisuwat na siya nato dire para magiyahan. Unang pangutana partner, nganong nagsugpa man og dugo iyahang mama katong pag 2015. Ana day baka kuno nang naisakit sa baga, dili man kato. Diin pug kato nakuha sa iyang mamang sakita. Ya, akong nahon pagtubag ko din makuha airborne ning TB bacilli, no? Airborne meaning kung naa kay duol diha nga naay TB, posible ka matakdan within the 5-meter radius o kung ikaw mo gamit pod sa mga tao nga naay TB. So ngo na diha ka makakuha magsugpa og dugo ang usa ka tawo nga naay TB labi naggrabe na kayo because magdugo man na ilawom sa imong lungs partner sa respiratory tract kay diha man ang kagaw mukutkot sa imong baga. So maggitawag na mo og maghemoptysis, no? Magsumpa or magluwa og dugo. Alarming na ni siya kayo, partner, no? Dili na siya taw-tiaw, kinahanglan gani siya tambal, no? Okay. Oo. Iya ikaduhang pangutana, nagtambal kuno sila sa iyahang mama unom ka buwan kuno to katong pag 2015. Yan naulian iyahang mama. Karon pag 2017 nibalik man kuno. Ngano kuno nang ningon ana no paborito na ayo. Yes, natay mga ambal nga panghatag sa tong health centers mga TB problem, patients ang kanang INH, si Pampisin, isoniazid ug itambutol, no? Kini nga triple drug quadruple drug therapy gihatag ni libre diha sa tong health center. Kung gibalikan ang imong mama sa problema niya sa pagluwa og dugo or pag-ubo-ubo, posible nga ning lower po yung resistance ug kanang kagaw baya mo dali baya na mo dapat nato kung low ang atong resistance, no? Labi nagkulang ta sa mga vitamina ug pagbaya ta ma-expose na pud ta sa mga sa environment nga posible ta matakdan og usab, no? Okay, ang ikatulong pangutana, nagpa-sputum kuno sila usab sa iyahang mama. Negative ang sa sputum, pero sa x-ray positive og TB. Nganong di kuno parehas ang x-ray ug ang sputum? Yes, nay mga kaso na ingon ni ana, pero mo kaning sputum man good murag screening na siya, partner, no? Ang confirmatory gyud kanang chest x-ray kay makita man gid nato nga naay ingnon ta spotting or spot not spotting but spot sa imong radiograph, no? Makita sa radiologist, no? Correct. So kung nagpa-sputum exam negative pero pag x-ray positive, tuhuin na lang ang x-ray, no? Okay. Okay, sometimes po na mga fibrosis niya or na mga healing. So kining TB, this is nakakumpiyansa ang TB. Airborne ni siya, no? Og daghan kay sa tuwag igsoon Pilipino nga naa pa ni aning sakita hangtod karon, no? Okay. Kaupat og katapusan niyang pangutana, kung makasimhot kuno ang iyahang mama og aso sa sigarilyo or abog, kung makakaon po og karning baboy or manok nga mantikaon, ubhon kuno musiaw kuno iyahang ubo
unsa man gyud kunoy sakit sa iyahang mama o unsa pud ilahang angay buhaton. Yeah, posible nga na kay mga allergy reaction ani mga pagkauna, no? So maglikay lang ka sa mga pagkaon ng mga triggers, no? Og kinahanglan mo breathe kag fresh air unya kinahanglan mo take kag mga supplementary vitamins para dili mo lower ang imong resistance. Posible nga kung makitan kag usab sa imong attending doctor nga ibalik na sa tong quadruple drug therapy sa imong TB kay dako kung pagtuon nga ning balik yun. Wa man guna nagingon nga kung matibi ka kausa unya maayo na ka di nakabalik. Di nakamatakdan og balik. Di nakamatakdan og balik, no? Napag yun na chance nga mabalik siya kung ma-expose ka balik sa katong airborne nga sa source. Sa source o weak pud imong resistance. Weak ang imong resistance. Okay, mga sukintig paminaw hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og maayong